Alright, mga kaigalaan, mga kaigsunan, pasensya nga naputol lang ato ang live. Og relive kita outro kay ang ato ang kuan na wala na initawag ka nato. So atong tawagan ang ato ang affirmative. Paabot lang kita kadali kay si Bro Julius murag. Kung tawagan si Bro Julius. Okay. Uy, malam. So, hina si Bro Julius? Ringin naman lang. Yo, madungo ko ninyo mga bro. Yes, bro. Dungo ka na ko, bro. Madungo ko, ako ko rin hina eh. Kusog imong tingog, bro. Bro Julius? Bro Julius, okay na ka bro? Okay. Madungog ra ko. Okay na. Kayo na ra Julius? ko putol. Okay na. Naputol, nagtawag si Mrs. na naputol nga to ang live, so relive tagbalik. Nakay 4 Madungog ko ninyo, madungog. Oh, dungo ka bro, dungo ka bro. Madungog ra ko dia. Sige. Sige, Bro, ready na ka? Kay continue ka? Okay. Madungog ra ko, madungog. Oh, madungog ka bro. Nakay 4 minutes and 18 seconds. So, kung magpadayon ka sa pagsulti, kuhan ang imong oras, mag-start. Okay. So naputol man na ito mahigalaan. Okay. So ako na lang balikon gamay, atras ko gamay. Naklaro man mahigalaan nga akong nabasa litra por litra nga si Jesus mao ang nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Sumala sa Judas 1:5, litra por litra na mga kahigalaan. So ako lang tudluan niya kung kaatbang karon kung unsaon niya pagnigar ni. Kung unsaon niya pagguba ning akong napabarog nga tema. Ha? Simple lang niya pagguba mahiglaan. Kaya nga akong tema nabasa gyud litra por litra diha sa bersikulo. Sumala sa usa ka bersikulo nga among gigamit nga iyang giingon nga ibutang gyud sa tema unsang bersikulo ha. Ana karon kay gibutang man ako sa tema mahiglaan na diha ra ta mag-focus karon sa Judas 1:5. Diha nakakaron mo kuha og pagnigar sa ako brother Yolando. Diha ra pud sa Judas 1:5. Akong nabasa litra por litra nga si Jesus mao ang nagluwas sa katawhan sa Israel. Nang imo pong basahon diha sumala sa Judas 1:5 nga dili si Jesus ang nagluwas sa katawhan sa Israel litra por litra. Ha? Para maguba gyud nimo akong tema. Kay kung wa tay mabasa karon nga bisag kaputol na lang diha sa Judas 1:5 nga dili si Jesus nagluwas sa Israel dito gikan sa Egypt, di gyud ka kaguba sa ako nga tema. Mo na imo nga karon dako karong pagmahay kay imo man gyud pabutang og teksto. Na imbes kay sumala sa Biblia to akong unang gibuhat, imo man gyud kong pugson nga sumala sa Judas 1:5 butang ang gyud bersikulo di nahimo na inong sumala sa Judas 1:5. Ano karon? Diha ra gyud karon magtuyok sa tema. Ha? Dili sumala sa daang tugon, dili sumala sa laing bersikulo, naara gyud sa Judas 1:5. Ha? So ang imong pagguba, paminaw,
nga mobasa ka og laing translation sa Biblia diha sa Judas 1:5 nga dili si Jesus ang nagluwas sa katawhan sa Israel aron bagyod nga maguba gid nimo akong tima. No? So basi karon nakahuna-una na ka nga nagbasol na ka nganong pabutangan pamangyog teksto. Ha? Imbes nga sumala sa Biblia daghan unta akong teksto ba gamiton? Sumala unta sa Biblia. Unya kay ikaw man ginamugos nga sumala gyud sa Judas 1:5. Butang ang teksto. Anahimong sumala sa Judas 1:5. Ang imong pagnigar, sumala ra po sa Judas 1:5. Ha? Litra por litra ang akong tima mabasa nga si Jesus gyud ang nagluwas. Ano karon? Imo karong basahon pod nga dili si Jesus ang nagluwas sa Israel, sumala ra pod sa Judas 40 1:5. seconds. Ana ra imong pagguba, brother Yolando. Ana ra imong pagguba. No? So, tingali karon, nakahuna-huna na ka nganong pabutangan pamanggid nako bersikulo ay. Natanawa na karon. Ang imong pagguba karon sumala ra pod diha sa Judas 1:5. Mao man aton tima, ikaw ba nagbuhatan na ikaw nang hagit? So diha ra ka karon. Ha? Diha ra ka karon kay mao ra man puno akong gigamit. Di man ko mogawas akong tima karon kay atong tima sumala ra gyud sa Judas 1:5. Ha? So diha ra tingali ko kutob akong iway ba akong sobra nga oras aron makapangutana nagsayo ang akong kaatbang, akong amigo, brother Yolando, aron di kay ta magadhian ining debatiha. Okay? Time's up, time's up. Time is up, time is up. Madungog ko mga bro. Okay ra bro. Murag hina gid akong signal mga bro. Oh, medyo choppy, bro. Madungog ko? O delay ko? Medyo choppy lang. Madungog man, medyo choppy lang. Hina gid akong signal da. Napay lain Ilang, gamit. ilang. Kan? Padayon lang. Oh. Okay, so magpadayon kita mga kailangan magigsunan. Natapos na ang 10 minutos sa pagpabarog sa maong affirmative side o hari na sab kita sa 10 minutos nga cross-examine sa negative sa affirmative. I-cross-examine siya sa negative side. Bro, Belando, okay na ba ang imuha ready ka na ba? Tapos mga kay ganihim na ako nga mangutana ni akong katban. Okay. Okay, andam na. Okay, Walang pangutana. ready ka sa pagpangutana. Mong 10 minutos magsugod kung ikaw magsugod sa pagpangutana. Sige, Brad. Ako ang basahon na Judas 1 versikulo 5. Bisan hibaluan na ninyo ining tanan, pinumduman ko kamo ang Ginoo nga nagluwas katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto. So klaro kay Brad, walay letra por letra Jesus. Usap sad kini nahitabo na kani adto. Pangutana. Kani adto pa ni nahitabo kay Pangutana. Time post. Bro Yolando, ang imong panahon mao ang pagpangutana. Okay, palihog. Brad, man kini imo Pagpangutana. ang pa nimo si Jesus kadto nga nagluwas sa katawhan sa Israel bro, gikan sa Ehipto. Mr. Moderator, murag ni choppy siya. Ipausab ang pangutana, ni choppy ang tingog. Ni choppy siya, Mr. Moderator. Okay, Ipausab ang time pangutana. post, bro. Choppy ka, bro. So, request ang affirmative nga ipausab imong pangutana kay di niya maklaro. Sige, Brad. Klaro na. Klaro, Brad. Sige daw. Klaro na. Okay, klaro. Okay, sige. Okay. Pangutan na, Brad. Kining basta na ako, Brad, aron masabtan sa mga naminaw. Kaya kini pastin man eh. Bisan hibaluan na ninyo kining tanan, pahinumduman ko kamo. Bato pa ni Judas. Nga ang Ginoo nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto. Akong pangutan na. Kining kining pagkaluwas dito sa Ehipto, natao na ba nanabang pangalan Jesus? Meaning
hitabo sa panahon sa pagluwas sa katawan dito sa Israelita gikan sa Egipto. Nanaba Jesus dito sa Damtogon aron masumpay ni kining moong kudas nga imong atong gitimahan karon. Palihog tubag brad. Okay, daghang salamat sa imong pangutana, Mr. Yolando. Wa ko magpamatuod, Mr. Yolando, nga ang ngalang Hesus naa na sa daang tugon. Ha? Ang atong gipamatudan nga si Jesus mao nagluwas sa katawhan sa Israel. Pero kung gusto ka ako nang tubagon, ha? Nangutana ka nagawas na stima. Wala nang bugas tima. Ako ra ning gisubalit nimo, ako ra ning tanawa. Karon mo jud kani kay pahinumdum man eh. Nya imong maging pamugos nga si Jesus gid ni. Automatically Jesus gid imong pagsabot. Unya kay fasting man eh. Mga pangitabo man eh nga kaniadto gipahinumdum ni Judas. Atong basahan pagbalik. Aron masabtan sa mga katawan. Nabaluan na ninyo nga kining tanan pahinumduman ko kamo nga ang Ginoo nga nagluwas sa katawan sa Israel gikan sa yuta sa Egipto. Walay Kristo nga pangalan, gawas pa dili ni siya bag-o nitabo sa panahon ni Kristo, kundi sa panahon pa ni sa paghari ni Haring Paraon ug ni Moises. Ako pangutana. Oo. Naa na ba Jesus sa daang tugon kay imo man ning general pagsabot? Okay, tubag na ko. Tubag. Dili na Tulo na ako pa ka? pagsabot, bro. Dili na ako pagsabot. Sumala sa akong nabasa dinhi sa English Standard Version that Jesus to save a people out of the land of Egypt. Klaro ha? Dili na ako. Doon ako gibasihan. Muna nga kung sa tima pa lang daan, gawin na ra ka na pilde. Basa naman ako. Objection moderator. Dalan og Egypt ko no. Asa mang Israel na? Katawan. Ay pag ay karatol. Unsa magadi nagkakakumpleto sa imong tema? Objection, bro. Objection, bro. I-interpret dalan og Egypt ko no. Naunsa? Ang the people of Israel die from Egypt. Asa naman na? Naunsa na makaay karatol god? Nanudlo na kagbaka ka ni, nayabag na ka, pero pag ako pangutana, wa pagin napagin kinikos ganan ni. Sa una ron yung pagtubag. Okay, moderator's time. Mr. Moderator, counter ko kaya nag-comment na siya nga Sige. nag-comment na siya nga unsa kuno nagtudlo na daw kog backup, namakak na daw kuno. Hindi kani nag-discuss magdalan og Egypt. Okay. Nag-discuss magdalan og Egypt gang Time, bro, ako sa moderator's time, please. Okay, bro, ang usbon ako ang nasa atong roles nga ginadili ang paghatag og komentaryo during sa cross examine. Okay, sorry, Brad. Napud ang ato ang role dili mga attacking personal. No, dili mga attacking personal. So dili lang nang nayaban ang katbang. Moderator's time. So ang ako ang decision palihog lang og otroha ang imong pangutana aron maklaro nato kung unsay tubag sa affirmative side. Palihog bro og otro sa imong pangutana bro. Brad. Mao ni ako patuan aron gyud niya makuha gyud niya. Kay iha man ning sabot nga nana si Kristo ni ini. Unya kay matud pa ni Judas tadiyo nga paguluan ko kamo. Pero naman ko kamo nga ang Ginoo nga nagluwas sa katawan sa Israel gikan sa yuta sa Egipto. Ikadua walay Kristo ha, matud pa ni Kristo. Ang primero very questionable kay iyang pagtumbok nga si Kristo si Jesus gayud. Unya kay nitabo naman ni sa pa si Jesus na tao. So dako kayong pangutana nganong time bro. Lihog kog pangutana bro. Lagi ko pangutana. Pangutana lang sa bro, direct question lang bro. Direct question. Pangutana. Nana ba si Jesus nini sa daang tugon? Kay si Jesus man ka nagluwas sa Israel from Egypt. Okay. Matubag na to. Matubag na pa. Na. Sige, Brad.
Mo Sige, nga teksto, ingon ni teksto. Judas, Naan Jesus na. Dili ako imong gidebate si Judas. Ang Biblia imong gidebate, dili ako. Si Judas kay mingon si Judas, si Jesus ang nag-rescue. You can give me the verse. Sige, hatagi ko bersikulo, Brad. Ayaw patuwaan nga tao. Akong pangutan, naa na ba si Jesus? Kay, pahinomdom man eh, nitabo lang ni sa tugon. Naa na ba si Jesus dito sa panahon sa karaang tugon? Nataon na ba si Jesus? Aron luwaso niya ang mga katawan gikan sa Israel ng Egypt. Nataon na Jesus ba sa tugon? Sabi man ka, Oras pa, unsay oras? Hello. Hello. sabi man ka Okay, bro. klaro na. Ano yung signal diha? Okay, typos, lihog, klaro, bro, klaro. Klaro. Kung pangutana kay sabi mo signal. Copy ka. Send out itong signal dire. Oy. Lihog bro, pagkahuman sa imong pangutana, antes pa mo start ang imong oras. Nakay nabilin nga 2 minutes and 47 seconds. Sige bro. Gaya, dali 10 minutos man to. Kapag ako katunga sa pagpangutana. Sige, sunod sige. pangutana, biyaan lang ko to. Sige. Ano to, 5 minutes. Sige, butang na sa 5 minutes. Pangutana. Sige. Pangutana. 5 minutes. Inside translator. Sige, madungog ba? Klaro ha? Inside translator niya itong imong gamit nga footnotes. Kalugog tubag. Kung husto ba ka to sa hubad. Okay. Hello. Ang atong tema bro, akong pamatudan si Jesus mao ang nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Wa ta magtima Sige. kung kinsa ang Nigamit translator niya ng maong Biblia ha. Nigawas naman kas tema. Pagsuti lang mo surrender na kas tong tema kay magtapik na kita na. Ha? O sunod pangutana. Nigamit ka to. Tinuod gamit ko footnote kay imong gi-translate nga husto sa hubad. Nigamit ka wala. Pamakak. Ayaw gawa sa tema, Mr. Moderator, objection, ang akong kontra ni gawa sa tema, wami magtimag kinsay translator. Ang among tema, si Jesus nagluwas sa katawhan sa Israel. Muna diha siya papangutana para maguba ko niya ang tema. Ano na pa ba kailain nga ebidensya susama sa imong gigamit? Okay, moderator's time. Grego. Sige, hatagi ko bersikulo o unsa kanang libro ha? Wala. Nangita na kaglang ebidensya kay di na sa So, ano? sa Judas 1:5. Judas 1:5 gihapon. Kung ka katubag tanan na Greek interlinear. Jesus. Nakabutang dito, Jesus. na Jesus. Ha? Greek. Jesus. Screen share na ko ha. Kadyot lang. Greek interlinear Bible. Jesus nakabutang, Judas 1:5 gihapon. Tumalas tong tema. Ulat lang kay ludoy nga ako ang cellphone. I-time Oras post na itong oras ba? Biyahe na ba? Oras, nagdagan. Ha? I-time post lang to. Ako ipakita sa imo ha. Okay, Brad. Kita na. Kasi ako sa screen share sa nako. Asa naman si Judas? Makita na Judas. Judas 1:5. Mabasa. Jesus. Tawa ha? Nakita niyo mo akong screen bro? Isa ha? Dra. Wala, Brad. Kani? Kita, Brad. Wala pa. Kani ha? Kani? Ha? Dili makita Di bro, makita. galag. Di makita. Biyahe na, Brad. Sunod pangutana, Brad. Gamay manggod ba? Di madako akong screen niya bro? Okay, nabilin 2 minutes.
Sunod pangutana. Gamay kay naka-landscape, Break interlinear naka-portrait niya. ka bro. Okay, 2 minutes and 19 Ay, seconds. Ya, ina na Brad. Oh, na, Gamay lang kita kayo. na. Break interlinear. Sunod pangutana nimo. Moderator, pwede biyaan lang na yung kuan. Sige, sige, sige. Continue, continue. Sunod pangutana. Biyaan lang na Brad. Matubag pa ka di na. Question, next question. Asa naman? Pangutana na. Asa naman? Sunod pangutana. Naapa ba kay laing? Sunod pangutana Brad. Naapa ba kay laing nabasahan gawa sa Judas 1:5 aron pagdason sa pagmatuod nga si Jesus gid kadto nagluwas sa Israelita gikan sa Egipto. Naapa ba kay nabasahan? O wala na? Palihog kog tubag sa akong pangutana. Okay. Kategori. Itong sistema, sumala ra mas Judas 1:5. Adi lagi ko mabasa sa Judas 1:5. Ikaw ba yan namugusan ng Judas 1:5 lang? Butangan yung teksto. Di karon Judas 5 akong basahan permi sa imo. Ikapitan lang ako sunod pangutana. Ay, dito sistema. Di naman Wa di ko naman dos team. kakalusot sa Judas 1:5. Mato naman kaglaing ebidensya. Nadis man ni og kinini ang pagluwas. Unsa or paglig-on sa imuhang gibarog kung wala laing support nga ebidensya or mga bersikulo. Gawas pa ang imong gisabot ang karon niya ang ang nanglabay mao imong gisalikway kay kuno si Jesus kuno kadto. Susunod pangutana. Karon akong i-challenge I have a challenge to you. Kung ako rin pa mabtud-an nga dili si Jesus niya mo nagluwas sa maong Israelita sumasim gituhan gikan sa Egipto. Pili ka ni debate ha. Are you agree? Okay, Mr. Moderator, atong klarohon na yan challenge. Ang matod niya, Okay, okay. dili si Jesus ang nagluwas sa katawan sa Israel. Sumala sa akong tema, Judas 1:5, basahon po niya sa Judas 1:5, dili si Jesus ang nagluwas sa katawan sa Israel, letra por letra, muna yung winning words. May kapin, may kulang. Ay ko buti sa akong on nga mukot ko lain nga mga teksto kay usar ang Biblia der magay usaray nagsulat niya na. Kaya ko ang mga tao ina lang gyud nga nahadlo ka La, nga akong magpangutana kay gusto ayaw nimo sa tema nga bro. paggawas ng lain. Kay pildi naman gani. Oo. Dili ni si Jesus kun dili ang amahan man ni. Makadinay ka ni dili. Agaman. Oo, tawa pa ka sa kunyan. O, tawa man ka, mudawat ka ba? Surrender na ka sa Judas 5 o Judas 1:5. Kung tinuod ka ng parog, nagsulti ka sa tinuod, hatagi ko higayon sa pagtawa sa Moderator. pagtawa. Moderators time, moderators time. Balik ko Higawas sa na Moderator, Mr. pagtawa. Moderator. Higawas na akong kontra. Dapat tayo na nagbilang. Oras. Sa, Oras. ako sa. Balik sa video. Nga din si Jesus, bitong gisuplan kay. Bro Julius, Sige, ako Bro sa Yolando, Bro Julius, kadit lang. Ako na po. Ako sa moderators time. Nakitay nabilin nga 20 segundos na lang, no? una ka kung ginaginod pa Ang dali ni. Kay ma-useless naman. naghatag 20 minutes. naghatag challenge, Challenge ko niya. naghatag og challenge si brother ang negative side nga iyang basahon. So sa ato pa mao gid ni imong basahon kung unsa gyud imong gisulti. So ang imong challenge bro, klarohon ako ha. Ako nang gi-post kay para nga may bilin pa kang oras. Ang imong challenge basahon nimo. Jesus. Kung sa imong basahon dili si Jesus ang nagluwas sa Israelita Ito. dito sa Ehipto. So mao na imong basahon. Oh. Ang Dawat akong ka. pautan sa affirmative side Okay. kung iya ba nang dawaton. Dawaton, sige. Basahon niya sa Biblia, dili si Jesus ang nagluwas sa affirmative nagluwas sa Israel dito sa Ehipto. Pag mabasa na niya, Hindi na litra siya. por litra, bisag diin nga sita sa Biblia, Oo. Kana, pag dito. mabasa niya, pilde na kuno ka bro. Julius, Di na o dawat niya, ba? og dili niya mabasa, siya mo ipilde. Oo. So, diha na to, dire matapos ang maong debate. Dili ko tapos. So akong klarohon ha kay Mga tarong nga dapat isip siro. moderator. Ako jud ra pa maoy. Ako gyoy
basin mo ingon mo nga bias ko niini Ana, o nindot tayo mo brad. unsay mahitabo kay Gani ako ma'am. may inyong padeklarahon ani og unsay kapabilite. Sige brad. Mao na Salamat sa karohon inyong ako. walay bias ha kay So, mao ba na Bro Yolando? Uno 5 Mao ba oras na, Bro Yolando? Ang imuhang basahon. Kadiyot lang. Mao ba na ang imong basahon sa Biblia? Nga Yes. basahon nimo dili si Kristo ang nagluwas sa mga Israelita. Mao na imong basahon. Yes, Brad. 100% Brad. Hindi Okay. na siya. Akong ikuan ang negative kung mudawat ba siya niya nga challenge nimo, bro? Bro ba? Niya, bro, kung mudawat ba ka? Bro, Ang iyang challenge Julius? nga okay, ang sa iyang challenge iyang basahon nga okay. dili si Jesus ang Yan na ko, nagluwas sa ang reading katawan word. sa Israel gikan sa Ehipto. Bro, okay lang bro nga i-stop nimo imong share Israel screen. gikan sa Ehipto. Kay ako mo imong Wala share. kapil na kulang. Dawaton ko na. Sige. Mao niya isulat na ko ha, mag-share screen ko. Dawaton ako, larga, basa. Sige, Okay. dahil kadyot lang Pero bro ha. Mr. Moderator ha. Okay. Bro ha. Bro Yolando, Yes, ako Brad. isip moderator, ako may inyong padeklarahon ani. Ako may inyong padeklarahon ni ani, no? So basahon nimo teksto por teksto, Ipabasa sa kapitulo moderator ha. bersikulo. Yes, so Brad. ako Ang imong basa. moderator mo Mao basa. ni akong i-take note. Basahon ni maghimo tag note kay para nga dili maingon nga bayad. Ang basahon nimo bro kanang mao ni dili si Kristo ang nagluwas. Mao ni challenge ha. Dia. Basahon ni Yolando Dili si Jesus ang nagluwas Ipson sa... no? Oo. Ipson Dili si Jesus ang nagluwas Sa to, sa baka na bro. ito. alerse. Ana. Yes, Brad. Oo. Sa Biblia. Oh, iba yung Biblia. teksto kung asa ni basahon kay aron makabasa pud ta. Ano yung basahon? Kini. Dili si Jesus. Kristo. Dili Kristo, Brad. Dili si Di man Wala na. ka na kasi Dili Dili yung Jesus. stream bro. Yes. Dili si Jesus maoy nagluwas. Nagluwas. Wala pa day. Sorry. I-share screen ako. Kadyot lang. Okay na, naka-share screen ha. Dili. Ano yung kabutang? Dili si Jesus Wala ka maoy na kasi share nagluwas. screen bro. Kana, share screen na. Wala na Dili, kasi share si screen Jesus. at camera off pa. Kaya hulat-hulata lang kay ano na. Ha. Dili si Jesus nagluwas sa mga Israelita. Ano bro? Imo bro? Unsa bro? Oo. Unsa ina kabutang? Dili si Jesus Dili maoy si Jesus. nagluwas Dili si Jesus mo nagluwas sa mga Israelita gikan sa ito. sa mga Israelita gikan sa Ehipto. Gikan sa Ehipto. Mao na akong Brad. Dili kay mabasa na sige. maong Litra Mao na po mga may teknik. kapinoy kulang. Dili kay kanang Ito na. basta Mao nila. na ako. Mao na ako Mao promise. nila. Promise Kadyot na lang ako. ha. Kadyot lang. Mao na Mao ba ni ilang teknik? Kaya Kadyot kung siya lang. ako kinala mo Bro. pati. Mana sa moderator bro. Bro. Kadyot lang. Moderator's time. Mao bitaw nga akong giklaro sa inyo ha. Kay akong gi-moderator diri unya. Basing mo ingon ka nga bias ko. Sige, Mao ako lang klaro na akong Kadyot lang. promises na dili na Kadyot nga lang, kan kahit maupo ni mabasa sa Biblia. Moderator. Ago. Sige, pa rin, Brad. Imong challenge basa sa Biblia. Ako. Imong basa sa paminaw. Sige. Nawa na. Nasaba na lang. Okay. Ang imong challenge kang Brother Julius mao ni
basahon nimo sa Biblia. Unsa may basahon nimo sa Biblia? Pag mo ingon kani nga basahon, mabasa gyud na siya. Ano ko promise nga dili si Ang imong Jesus. basahon, Oh. dili si Jesus mara mao'y ko siya. nagluwas sa mga Israelita gikan sa Ehipto. Mao nay imong challenge nga imong basahon. Sige, basahan na ko. Pag magsulti ka nga basahon, mao gyud na inakasulat. Kay Mabasa budlay nila. man pud og imong basahon. Way kapil, way kulang. Lahi man ang basahon, brad. Lahi sa nagipangulong nako. Moingon kay kog basa ang suunod sa Biblia. Dili ang akong pulong. Imo mo sa itayap akong pulong. Pareha day ko ang akong pulong sa Biblia. Akong i-promise Ang nga iyong na challenge, bro. Na. Hindi mo si Jesus. Basahan na lang ako. Aron sa iba. Basahan Ano yun, bro? No. Kadto na isang basahan. Di na ko Isang tutos. basahan, isang basahan. Isang Hadlok lang yung basahon. kay mao bitaw na ang akong Kung sa resulte, kinalan mo hati sa Biblia. Pamilya sa moderator. Sige, Pamilya sa moderator. Na paminaw. layon ko. Mabila. Minaw. Klarohon sa klarohon na to. Mao bitaw bro nga ako yung gipaklaro. Kay ako gyud moderator dot. Kadto Sige. mao bitaw nga ako ning gipaklaro kay ako moderator. Unya bro, ako nga moderator, debatidor sab ko. Oh, I know. Sa mga challenge question, sa mga challenge question, mao nay crucial nga kuan sa debate, crucial ba? Kay Yes, mao I na know. mo gipapildi na sa challenge. So mao na dapat paminaw sa mga challenge question mag-andam ta kitay mag-challenge. Mag-andam ta. Kay basig maoy kitay litagan sa ato ang litag. Oh, Mao kabaw na lagi bitaw. na. Ang imo magong challenge ngani mao akong gipaklaro kadjot lang ha. Mao akong gipaklaro. Kay ako ra bay moderator. Sige. Ang imo manggong challenge basahon nimo. Lisod pod og imong lisod pod nga do na kay basahon unya wala di ay nakasulat. Kay ang imo ra bang basahon matod nimo dili si Jesus maoy nagluwas sa mga Israelita gikan sa Ehipto. Matod nimo basahon na nimo. Mao na akong mubasa kag lain. Mao na akong pulong, bro. Imong basahon. Sulti ko no aron maksulti nga dili si Kristo. Magali. Hatagan ti kadlo. Unsay akong isulti aron dili ko makasulti na. Naaba wala. Dili. So mao na akong challenge. Dayon basta Biblia. Dili kay sa isulti. Kaya kung gini pangitaon Biblia. Mao. Kung mao na udi na mao. Explain ako para di ta maglangay ha. Gisultihan ta na ka bro nga. Awa. Ata karon Si Jesus dili mabasa. lang. Sige. Gisultihan na ta ka nga naata sa debate. So ako giingon sa imuha nga ang challenge question maunay pinaka-crucial kay naagyoy mapildi ni ana. Mauna nga magbantay ta sa ato ang challenge. Ano naman padayon ganin. Ako Koreana. Ako Koreana. Saman. Akong basahon ang Biblia nga dili si Jesus. Ang nagluwas sa Dili si Israelita di Jesus. kasi. Mao gani. Dili si Oh. Jesus. Litra, dili si Jesus ang nagluwas sa katawan sa Israel gikan sa Ehipto. Dili si Jesus kung dili si Yahweh. Kung dili si Yahweh. Dili. Dili si Jesus. Para masugot ka? Tatlo kam lagi. Dili niya. Sukol ka dili. Bro, Ako tudloan lagi ta kag challenge. Unsaman? Tudloan ta kag challenge. Depende Ayaw order na ni. i-challenge mo paminaw sa. Paminaw sa Ayaw moderator. i-challenge Kaya debatidor po ng moderator. Nasto unsa pa na Ayaw kadidor. og challenge. Paminaw sa. Ayaw og challenge nga basahon nimo nga dili si Jesus. Mao ni dapat imong challenge. Dili Basahon lagi si nimo nga si Yahweh. Yahweh naglum. No. Mao na. Ano Oh. ta basahon nimo nga si Yahweh mo nagluwas. Kay Oh. makita ko nga imong basahon Oh. dili si Jesus. Jesus. Kung si Yahweh. So, nabaw naman eh. Nabot ka kami bis ako rin. Adyo lang, moderator's time na lang kita. Naa pa man kayo nabilin nga 20 minutes. Ako gini pamugos kay basta di ka mo dawatan ipildi ka. Bahala ka diya. Sige. Sige, Sige. ikaw may mamugos. Bahala Oh. ka. Ako, gisultihan Sultan niya, sige. Ayaw lang kung Tukon ko ni. ayaw Kus kung kunis ko ni Pedro. ikaw. Bato ko ni diri, bato ka si Jesus. Sige, bro, sige. Dawan Biblia. ko nimo yung challenge. Paminaw sa
Dawaton nimo yang challenge bro Julius dili. Wala na. Okay, babawalan lagi na ako basta yung mabasa litra por litra, kung tuma litra por litra man si Jesus. Iyang basahan karon nga dili si Jesus ang nagluwas sa katawan sa Israel gikan sa Ehipto, litra por litra, way katon way kulang. Mao na yung Sige. challenge. O sige, kay gidawat Pagkalang unya ikaw. imong ikamugos. Saka, Mo ngayon nimo ayaw kog basula. Ayaw kog basula kay basta challenge lagi mapildi ni ana. Sige, dala. Ang imong challenge. Ang imong Sige, challenge dala. sa Larga. ni Yolando. Basta Sige, ni sige. Yolando Epson Alerce sabi niya dili si Jesus maoy nagluwas sa mga Israelita gikan sa Ehipto. Mao na imong basahon, okay? Atong kuanon sa Biblia Jesus magdilay. ang litra sitas. por litra. Oh, Litra por litra. asa na to mabasa? Exodo 3, Asa versikulo mabasa? Okay. Exodo 3, Exodus lista na yun. Versikulo 14 Okay, nga to nasa na ka? 15. Anya, Ayaw ato sa basula, tagot. bro. Sige, ato sa pagbabaon Sige mga na. tao, ano kini? Standard Bible ni, apologetic to. Apologetic Bible. Dili ni Katoliko nga Biblia. Okay? On sa version, bro. Bro, Paning kamo Exodus 3, Paning kamo tigid ang winning words imong mabasa. Exodus Sige. 3 kapitulo Meron na sa live, bro. 14. 13, 14 bro. 14, 14. Ah, 14, 15 ba? 13, 14 ko 13 na. o 14. Ah, Okay? 14, Ito 15. pa niya, kayo mo man. 14. Ito pa niya. Exodus. Kadit lang. Klaro na to. Exodus 3. Exodo. Yes. Ha? Exodo 3, kapitulo. Oh, versikulo Versikulo 14, 4. Kapitulo 14. O 15. Kini akong gi-highlight. Kita ninyo? Kita ninyo, dili? Oh, na. First round po gani ha. Oh, Wala yeah. karibatal. Oh, na makita na. Okay, akong basahon ha. Akong Sara, basahon. ano ka, karema akong gibasa, nunod ka naman yung basahon. Ah, sige. Di mo kayo bigulitan. Ikaw na kami basa. Dero, Ah, God reply. Basahan, pangitaan ya. Sige basahan dia. Apologetic Bible. Basahan Unsa gyud. nga version? Bro, kadyo lang. Unsa nga version? Okay. Unsa nga version? Kaya di ako daghang version pre. Hulam. Hulaman Christian Standard Bible. The Apologetic Study Bible. Dili ni Katoliko, Brad. The Christian Apologetic Standard Bible? No? Ha? The Apologetic Study Bible. Pullman Christian Standard Bible. Ah. Apologetic Study Bible. Pullman Christian. Standard Bible. Sige. Okay. Okay, Matod ba na? lihog daw basa bro. Sige bro. Matod pa na. Jesus kuno. Asa, Brad? Napag time. Matod pa niya, si Jesus kuno ang nagluwas sa mga Israelita, gikan sa Ehipto. Ato kung gusto ko tinuod ba ni basta. God replied to Moses, Basa, showdown na. "Oh, I am who I am. This is what you are to say. The Israelites, I am has sent me to you." God also said, Moses, say this to the Israelites, Yahweh, not Jesus. Hindi na ka. Tawa ka. Jesus din. Mabasa Tawa. yan. Bro. Winning words. Basahan ang Jesus niya. Oh, tawa hello. Kadyot lang. Oh. Bro, kadyot lang. Na ba Jesus niya? Ang imuhang gibasa, ingon nimo Yahweh, not Jesus. Naa ba na sa Unsaon natin yung sabot? Dili. Naa ba na sa imong gibasa? Kay kung naa na sa imong gibasa kanang Yahweh, not Jesus, madaog ka. Naa na sa imong gibasa. Uy, aan palagi ko, mangita bagi mo kusop, pisag-pisat. Ang mga tao, dili na mga bugoy. Wala na. Oh, ay klaro. Dili ba na Yahweh, not Jesus, Okay. naa na sa imong gibasa. Wala. Mao man promise nako nga dili si Jesus. Ang unsaon nako pagsulti nga masabtan nga dili si Jesus. Mo na lang ko. Basa nimo nga dili si Jesus, litra por litra. Okay. Ang tulong dili si Jesus, Tulong basa dili. nimo. Klaro ka na dito? Mga kailangan. Eh, papasaw na itong mga tao. Moderators Ah, time. sige, Moderators Mr. time. Moderator. Moderators Ah. time. Patanawon. Patanawon. Moderators time. Kadyot sa moderators time. Moderators time. Kadyot lang. Moderators time. Moderators time. Okay. Bro, pwede na mo na picturean bro o niya i-send dire. Kaya itong basahon. Kaya Brad, bro, klaro rin tingin ni Brad.
Atong suwatan brother, atong sigaan Picture brother. kay murag digin maklaro bro. Dili maklaro, picture lang, picture. Blurred bro, blurred Nagamit ang ko imong kamera. laptop brother. Blurred Picture. imong kamera bro. Ang imuhang basahon ha, klaro kayo ha. Picture, Unya, picture. English ra ba ang imong challenge, Bisaya, unya English imong gibasa. Hmm. Mao ni imong challenge bro. Dili si Jesus maoy nagluwas sa mga Israelita dito sa Ehipto. Mao na challenge nga imong basahon. Gilista Oo. gilista Okay. tong winning words. Oh, basahaw. Klarong pinaw. Bro, ilihog ko bro Oh. ilihog ko bro og picture bro kay di klaro bro, di ba Sulaw, klaro? sulaw, Ilihog ko og picture unya send diri. sulaw. Okay, natin picture na. Solo bro, Bisan to- ilihog lang kog picture bro unya i-send diri. Paninindigar nga Bisaya. Unya i-send sa ko Man, abi. Mga tao malaw muna. Yes Hindi na bro. namisilin. Kay kuan ha, wala na presentation pa nga sunod ni ini kay di man challenge question yung nagkasinabot mo nga Oo, magdawatanay mo ni ini challenge question. So declaration na ni sunod ni ini bro. So mao na bro ka importante gyud bro nga makita nako ng picture para nga madaog ka. Makita ko Yes. nang unsay Oh. nakasulat niya na para madaog ka. Gi picture bro. Padong ba to ang picture? Kay ako nagpahimangno na ko ninyo nga nga crucial kayo ng challenge. Unya dapat magbantay gyud ta sa challenge kay crucial kayo na naagyoy mapildi niya na ba. Oh. Katulugon ako bro. Dali bro. Sige bro, picture bro, unya isend sa ako ha bro. Tulugon na ka sa mga kapildihon. Ako ha wala May- dito Dali bro. wala gyud ko nagkulang sa pagpahimangno Masensya. sa inyo ha. Oh, dito. Dili ko Wala. ninyo mabasol kung unsay mahimo nga desisyon Brad, ko ini. Brad. Nasend ako Picture. na. Nasend na Biblia ang kasultihon. Okay, brother Yolando. Kung magtuangan ta, Asa sa man to. mga bro? Asa ni mo gisend bro? Na ni Jeffrey. Bro, asa man ni mo gisend? Nasa messenger Bro, ni Jeffrey. bro Julius. Ato lasban. Ano nang bituman? Kag Jeffrey o kag Julius? Jeffrey Julius. Bro, isend sa ko bro. Okay, ay sa I-forward tanong ko ako. bro. bro. Kadjot lang ha, dara. I-forward na ko si mga brodan. Kadjot lang. Sige, kay basta na to kay para makakuanta. Ako moingon gi ko nga di ko ninyo mabasol ni ini ba kay gipahimangnuan ta na kamo, wa gyud ko nagkulang sa paghatag sa inyong mga advice. Send. Ana brodan? Kita ni mo? Kadyot lang ha. Nagpahimangno ko sa inyo ha kay ako dili ko gusto nga magkuan ba. Okay. So man putol man eh. Okay. Basahon ako din ha. 14, 15. Basahon God ni mo, replied. Okay. Niyan mga kaigalaan. Ang challenge ni Brad Yolando nga iyag yung ipamugos. Oh. At dili siya gusto nga mo-proceed sa laing question kay iyag yung ipamugos. Mo na yung Ah. challenge. Basahon ni Brother Yolando. Basahon niya. Unsa iyang basahon? Sa Biblia? Kini iyang basahon sa Biblia, dili si Kristo maoy nagluwas sa mga Israelita didto sa Ehipto. So naghatag siya og sitas atong basahon kung mao banay mabasa sa maong sitas nga ingon niya iyang basahon. Diya. God replied to Moses, I am who I am. This is what you are to say to the Israelites. Okay. I am has sent me to you. God also said to Moses, say this to the Israelites. Yahweh, the God of your fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob has sent me to you. This is my name forever. This is how I am to be remembered in every generation. Okay, Now, mga kaigalaan. ay, Jesus. Amen. Kadot lang kayo. Bro Yolando o Bro Julius,
Naan Ang na mo atong- yung part. Sa atong Moderator's time. Okay, moderator's time. Okay. Moderator's time. Repose na ko diri. Mga kahigalaan o mga kaigsuonan, atong nadungog kung unsay challenge ni Bro Yolando nga iyang basahon. O Yeah. ato ang nadungog ang sitas Clear. nga pagabasahon ni nga iyang gihatag. Dumdumo na to ang iyang challenge. Basahon niya sa Biblia. Unsay iyang basahon sa Biblia? Dili si Jesus maoy nagluwas sa mga Israelita didto sa Ehipto. Sa akong pagbasa sa maong sitas nga iyang gihatag as moderator, kay gitagaan mo ko nila panahon gyud nga mo declare. As moderator, wala ko'y nabasa sa iyang gi-challenge nga dili si Jesus oy nagluwas Amen. kita ngadto sa Ehipto. Ang Amen. akong nabasa kadto. Hilom sa hilom. Hilom sa. Amen. Ang akong nabasa sa maong sitas nag-ingon diri, say this to the Israelites, sa people Ah, of lalakad Yahweh, ako na. fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob has sent me to you. This is my name forever. This is how I am to remembered in every generation. Maunay akong mabasa. So, Sige. sa May challenge, kung daot ko. sa challenge, ganun lang bro. Ang ataw ra atong ba desisyon. Sa challenge nga showdown ni Brad Yolando, Repose na ko ba? wala na po ko nabasa ang iyang challenge. So isip moderator, dili lang ko mo deklarar mga kaigalaan kay ako kadeklarahon gyud ko, pero sa ako nang nabasa kamo nay makasabot sa mga naminaw kay sa Na- akong nabasa wala ko'y nabasa sa Na Jesus. challenge ni Brother Yolando. So kamo nay, di na mi matapos kay matapos gyud ni karon kay human naman ang challenge. So ako pa Sige. isip Salamat, moderator. bro, Yolando. Isip moderator. Salamat Brad. Na. Wala Nakutan ka ka na. nabasa ka. Okay, thank you very much. Salamat sunod. Thank you very much. Salamat kayo, bro. Sige po tayo. Matulog na ko. Ako bro, moingon gid ko bro nga. Ako gyud bro, moingon gid ko nga magbantay gyud ta sa challenge kay Oh, 100% ko ba? Disalig ko sa akong challenge Brad. Mabitaw niya so ako. sa imong Sa hindi pa ba to? 100%. Okay. Sige, Salamat. Ito ko no. Prayer na Editors to. dahil na, no? Closing prayer na to. Oh, kinsa man na? Sige, closing prayer Closing na. prayer na to. Atong sawa na pod. Closing prayer sa ta. Magampo ta. Punay mag-closing prayer, gampo ta Ginoong Dios. Salamat sa maong higayon nga kami naka hatag og diskusyon or panagsangka Ginoo sa kamatuoran bahin sa Judas 1:5 o hinaot unta Ginoong Dios nga ang kamatuoran mo'y hari og hatag kanamo Ginoo og kalinaw. I-bless si Brad Yolando, si Brad Julius sa tanang mga naminaw karon og diya sa mga audience Ginoo. Hinaot nga imong grasya ug kaluoy pag-ubay labi na protection o Dios madawat namo sa adlaw-adlaw nga tanan. Salamat nga imong ipasaylo among mga kasaypanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, daghang Okay, salamat. bro. Moderator. Amen. Naka Napagawas na gyud sa